kausa pa maayong buntag kanatong tanan. Ang atong ibanghilyo nini nga kabuntagon bahin kini sa paghigugma. Usa kini ka ang gugma sa Dios nga sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan atong hinumduman nga kitang tanan lumalabay lamang. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato og giya nga aron atong masabtan nga dili kita ang unang nahigugma sa Dios, kundili ang Dios maoy unang nahigugma kanato. Busa atong paningkamutan nga atong mabuhat ang mga sugo sa Ginoo nga mao ang iyang gugma. Kay mao ra man kini tuyo nga gibuhat sa Dios ang tao aron lamang magbuhat ug magsunod ug mutuman sa ipabuhat sa Dios sa matag usa-usa kanato. Mao na ilain. Kung doon na lagi kita'y gugma sa pagbuhat, malipay ang Diyos. O iya pagkikining pakita din nga kita nga mga Kristohanon, andam kita sa pagbuhat sa mga butang nga iyang gitudlo kanato sa pagsunod sa iyang kabubuton o bisan pa sa atong mga tawhanon nga atong pagkinabuhi nini ang kalibutan, doon na kita'y mga nahimo nga sukwahi sa kabubuton sa Dios o mga tao nga nahimo natong kaaway bisan pagdili nato sila gusto atong tun-an ang atong kaugalingon nga ato silang higugmaon aron matuma nato ang sugo sa Dios. Sa Juan kapitulo 13 versikulo 34 nag-ingon dire. Versikulo 34, maghatag ako kaninyo bagong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Sa versikulo 35, kung maghigugmaay kamo, nahibalo ang tanan nga kamo, akong mga tinun-an. Mga igsoon, ang Dios nga naghatag kanato kadasig nga kinahanglan maghigugmaay kita. Dili lang nga higugmao nato ang atong isig ka Kristohanon, kundili ang tanan. Kay kanang mga katawhan nga anaa karon, labi na katong mga katawhan nga wala manumbaling sa pagsunod sa iyang kabubuton, gipakamatyan kada ni Kristo. Mo kining gitudlo nga kita mao ang mahimong suga sa mga kaigsuonan nga wala mo sunod sa kabubuton sa Dios. Giya kita. Matud kinang giingon sa pulong sa Dios nga kita ang magiya sa mga buta. Kita ang mag-agak sa mga kaigsuonan nato nga nahilayo ngadto sa Dios. Mao kini ang tahas nga gihatag kanato sa Dios. Nga mubuhat kita sa mga buluhaton nga iyang gitudlo kanato
nining pulong sa Dios. Ang pinakadako nga sugo, ang paghigugma. Una, ang Diyos. Mga igsuon, sa atong pagkatawhanon, dunay mga panahon nga dili nato mahigugma ang Diyos. Tungod sa kahadlok. Pero niingon ang Diyos, higugmaa ang Diyos ug ang tanan mga butang ug ang tanan nga mga imong mga panginahanglanon igahatag sa Dios. Mo testimony lang ko gamay. Sa akong diakono, sa pagsugod pa lang moingon ang atong obispo nga adunay retreat dito sa Tanggob. Ang ako doon ako'y kahadlok nga moingon ko nga adil na lang sa tingali kong kuyog tungod kay kulang kog pinansyal. Usa na dayon sa akong trabaho. Pero nag-desire ko, murag nangwan ko sa Ginoo nga Lord, makauban unta ko. Nag-duty ko pang gabi eh. Niabot akong panahon nga murag gilaay ko. Dahil naguna-una ko nga kamalipayon ka sila kung dito na sila sa Tanggob, no? Yan siya ilang mga ginahimo dito. Di, nakikistorya ko sa Ginoo. Yung ko, Lord, nasayod man ka sa akong kasing-kasing. Nahibalo ka Ginoo nga, gusto ko nga muuban sa Tanggob. Pero wala lang ko'y kwarta Ginoo. Dili na ko makuan nga nihilak ko. Dahil nabati na ako nga gidungog sa Ginoo ako mga pag-umpo. Unsa akong giingon nga, Lord, salamat sa tao nga imong gamiton alang sa paghatag kanako sa akong mga panghinahanglan nga makauban di ko sa Tanggob. Pasalamatan ako siya. Dayon man akong pasalamat. Wala ni balik kong duty. Dayon wala lang palandunga mga igsuon nga pagkasunod adlaw dunay tao nga nanuktok dito nako. Asa daw primero dito pa siya sa gitpikas, tingon siya nga asa daw si Kie. Ang pagtuo po sa gwardiya sa pikas nga akong anak. Siya nga turan dito suluyo. Di pag-abot siya nila dito po sila tuktok sa DS quarter. Pero ako to sa motorpol. Tuktok sila diyo. Ako man nga lang ang gitubag dito sa taas, tingon nga naara sa motorpol. Di nakadungog man ko, di adto dai ko pag-abot na ako dito. Doon ay panalangin nga gihatag niya. Mga igsoon di na ako masabot nga kalipay nga akong nabati. Naman kaingon ko nga, Lord, makauban gid ko. Naman bisag gamay lang gani nga pinansyal pero nalipay kayo nga akong gipangayo sa Ginoo, gitubag dayon. Nangayo ko pagkagabi, pagkasunod hapon, niabot dayon. Munang mga isuon nga makaingon ko nga kung mutuman lang kita, kung musunod ka sa kabubuton sa Dios, ana ang Dios andam siya nga mutabang kanato sa tao nga mutuman ug musunod sa iyang kabubuton. Maigsoon, ang atong ebanghelyo nagisgot kini sa mga pangutana unsa mang sugua ang mahinungdanon sa tanan. Una, higugmaa ang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, ug sa tibuok nimong kisog, ug sa tibuok nimong salabutan. Mao kani ang una nga sugo mga igsoon. Ang ikaduha, abi na
Ang ikaduha og higugmaon ang atong kaugalingon dili mga igsoon. Wala nag-ingon ang pulong sa Dios nga unahon nato ang atong kaugalingon. Higugmaon nato ang atong isig katawo. Dayon isunod siya nga sama sa atong kaugalingon. Kinahanglan day mga igsoon nga dili dato unahon ang atong kaugalingon. Mao sad nang akong namalandong ko nga sa akong pagpangayo sa Ginoo. Na ako murag nag-istorya ra ko nga mo na Lord. Pero ang Dios day kung mutanaw siya dili sa panagbuhay lamang. Dili sa atong tagwapo o dili sa atong ka matso ka o tan-awon day sa Ginoo. Kung ana sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Muna gyud ang pinaka-importante diha nga sa atong pagsunod, sa atong pagtuman, sa atong pagbuhat, ang Dios mahimuot kanato. Ug ang Dios malipay sa tao nga magbuhat sa mga butang nga mahimuot ang Dios. Sa katapusan mga igsoon, nag-ingon dire sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 13, mubo ra kay ni siya. Pagtuo, paglaom, ugugma. Ang labing dako niini mao gayud gugma mga igsoon. Ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios nga dili lamang kay kita lamang aniya dinhi. Ang gugma sa Dios tibuok kalibutan. Ang tanan katawan makasasala ka man og dili. Kay di pa kamatyan ka sa Dios. Naghatag siya sa ulan. Sa mga matarong lamang? Hindi. Tanan. Naghatag siya hangin? Sa mga matarong lamang? Hindi, mga igsoon. Kitang tanan. Gihatagan sa Dios. Aron pagmatuod nga siya gayod ang labing gamhanan sa tanan. Gipasabot din nga sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, numduman lang nato nga kung wala ang Dios, wala gid kay mahimo. Ug mao ka na ang ebanghelyo ni nga kabuntagon, maibuntag ka natong tanan. Palihog.